Ikaw bro, unsa may mga recent challenges nimo sa business? Nakaingon ka nga, di naman ko ganahan magnegosyo tungod ani. Naabatay mo yung nana nga mga Nag-answer. moments. Halos, one good sir, muna day-to-day na to nga battles bitaw as businessman good. Kay mga tao, mo naging number one good. Dahil lain magug mindset. So, kana building culture mo, gay solution para ma-align sila with the policy. Kana in line with consistency po sir. Mura sa siya goal sir ba? Diba? Kung sige tagduwa niya, consistent ta. Even if nagsige ta og duwa, naagihapoy times nga bati atong pay, bati atong duwa on this day. Same with goal and business. Like napoy times nga nindot, need lang tag-relax. Parehan nimo sir ba? Relax, nindot ang tira. So sa business, same sa sir, distressing para ang imo bitaw mindset ma-refresh ang sad balik. So again, katong mga sir, day-to-day battles na to sa negosyo is mostly sa aqua is mga tao gyud. Actually, mo sa ang biggest problem yun sa kasugaran nga mga businessmen nga akong mga meet, no? Problema yun ang pag-handle sa mga tao. Kay dili gyud nimo ma-please ang tanan. Ang atoang ability nga mangita sa middle ground na mo gyud mo determine kung unsa ta ka successful sa atong handling or management sa atong tao. Kana sir, yes sir. That's why ang among solution sa company na mo is culture building yun. So from there, at least if lain-lain taog kanang setup bitaw sa mindset, at least with the culture and policy, ma-align mi didto. So muna amo ang intervention to that problem. Pindot kayo. Matod pa nila, ningon sila nga ang importante, masugdan lang. Tinuod.